Akong dadon ang mensahe nining buntaga, standing strong in the midst of difficulties. Ang pagbarug nga lig-on taliwala sa atong mga kalisdanan. Naunsa man ta mo respond sa mga difficulties? Unsa ta mo respond sa mga kalisdanan ug mga problema sa atong kinabuhi? Unsa ka mo respond sa panahon nga nahimong failure ang butang nga imong gipaningkamutan sulod sa pila ka tuig? Unsa ka mo respond sa time nga dunay kuhaon ang Dios nga dako kayo importante kayo sa imong kinabuhi? Unsa ka mo respond sa panahon nga imong ma-realize nga daw mura bag unfair ang nahitabo karon sa imuhang kaugalingon? Usually, ang average nga tao, ang average sa mga Kristohanon, mo respond gyud sa pag-question sa Ginoo. Mo-aksyon tang pagpangluod, ma-discourage, mawala og matandog nga atong pagtuo ug paglaom diha sa Dios. Now, normal ni siya once wala kayo tay idea unsa ang dealing sa Ginoo sa atong kinabuhi. Once wala kay enough nga idea unsa ang gitugot sa Ginoo sa imong kinabuhi, dali kita ka question sa Ginoo. Nay duha ay tulo ka major nga hinungdan nganong dunay mga kalisdanan o problema atong kinabuhi. Number 1, usahay tungod sa disiplina. Ang disiplina usa ni ka klase sa kalisdanan sa imong kinabuhi nga bunga ni sa atong mali nga mga desisyon kaniadto o gitudluan ta sa Ginoo sa pagkakaron. Muni nitabo ni Jonah, sa panahon nga si Jonah mas gipili niya ang pagsupak sa plano ug tawag sa Ginoo siyang kinabuhi. Nagsuffer siya, hinungdan nga daghan pa ang nadamay sa entire tao sa barko ug nasulod pa sa tiyan sa isda for 3 days and 3 nights. Ikaduha nga rason, usahay usa ni ka testing. Usahay ang mga kalisdanan nga nahitabo karon sa imong kinabuhi, it's a form of test. Gisulayan ka sa Dios ang imong pagtuo, yung pagsalig o gusto niya nga mo improve pa kini. Mo ni nahitabo ni Abraham sa diyang gitawag siya sa Dios sa paghalad ni Isaac yang bugtong anak sama sa usa ka buhi nga halad. Ug ang ikatulong nga hinungdan usa ni ka calling or tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Usahay ang mga problema o kalisdanan nga nahitabo sa imong kinabuhi pagkuha sa Ginoo sa imong attention. Kay gusto niya nga masabtan nimo nga nasay tawag sa imuhang kinabuhi. Muni nitabo ni Joseph the Dreamer. Wa niya masabtan nga nung gitraidor siya sa iyang mga igsuon, gihulog sa stabay, gibaligya siya, gihimo siyang slave, gipriso siya nga wa say sala. Hangtod one day ang nasabtan nga gitawag day sa Dios nga mahimong usa ka blessing sa yuta sa Ehipto bisan pa sa katawhan sa Israel. Dali kayo moingon nga nagsalig ta sa Dios sa panahon nga hayahay ta. Dali kayo moingon nga nagsalig ka sa Dios sa panahon nga daghag sulod imong bank accounts. Dali kayo ingon nga nagsalig ka sa Dios og dako kay kag pagtuog pagsalig niya sa panahon nga dali matubag ang imong mga prayers. Sa panahon nga hayahay ug abunda ang imong kahimtang. Pero binimo dili na mao ang description o definition sa pagsalig sa Dios. Ang pagsalig sa Dios maila ni sa panahon nga nakas imong grabe nga kalisdanan. Ingon si Merriam-Webster, gidefine niya ang trust. Ingon siya, assured reliance, ganahan ko ani nga term, assured reliance on the character, ability, strength, or truth of someone or something. In other words, ang pagsalig di ay sa Dios, mao ni ang pagsalig nimo sa iyahang kusog. That is trust. Nagsalig ka o nangita ka sa kusog sa Dios. Dili ka mangita sa iyang kusog kung nakas kahayahay. Therefore, di ka kaingon nga nagsalig ka sa Dios tungod kay nakas sa mayong kahimtang. Muna nga best nimo nga ma-describe, masabtan imong kagulingon kung duna bagid kay dako nga pagsalig sa Dios sa panahon nga testingan kanyag maayo o naa sa lawom
o lisod kay nga kahimtang ang imuhang kinabuhi. Now, unsaon man nato pagpabiling lig-on? Unsa may atong buhaton para magpabilin tang lig-on, taliwala o likod sa mga kalisod karon nga nahitabo sa imuhang kinabuhi? Number 1, focus on God's loving heart. Fokusi ang mahigugmaong kasing-kasing sa atong Dios. Ang Bible nag-ingon nga God is loved. Ang John 3:16 nag-ingon, for God so loved. Dili lang ni siya ordinary nga kind or klase sa gugma, ang intensity niniingon ni Christ, so loved the world. Gihigugma pag-ayo sa Dios ang tanang tao sa kalibutan. Giunsa niyo pagtan-aw ang gugma sa Dios? Makaingon ba ka nga ang Dios nahigugma nimo tungod kay naga-provide sa imong needs? Makaingon ba ka nga ang Dios nahigugma nimo kay nagapasaylo siya sa imuhang mga sala? O makaingon ba ka nga gihigugma ka sa Dios tungod kay gina-comfort kanya sa panahon nga duna kay mga problema? Higala igsuon, dili na mao ang picture sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mura ni sag sinsiyo nga nay duha ka sides. For example, ang Dios nahigugma sa balaan nga mga butang. Mao nang kinahanglan siya mudumot sa butang nga gitawag og sala. Ang Dios nahigugma nimo munang nagdumot siya sa sala nga mo'y niguba sa imong kinabuhi. Ang Dios nahigugma sa tanang tao sa kalibutan. Pero ang tao nahilayo tungod sa sala. O gusto sa Dios nga ang tao mahibalik diha kaniya kay nasayod siya unsa ang consequence, unsa ang penalty, unsa ang bayad sa sala nga mao ay kaduhang kamatayon ang linaw nga kalayo. Ug tungod sa gugma sa Dios, tinguha niya ang tao mabalik sa iyang presensya. Luwason ang tao gikan niya na nga kahimtang. Umuna nga gigamit niya ang iyang tingog pinaagi sa mga kalamidad, kasakit, problema, kalisdanan nga nahitabo karon sa tong kalibutan para kuhaon ang atensyon sa tao nga mobalik na diha sa Dios. You see, tanang halos kagubot nga nahitabo karon sa atong kalibutan, usa lang ni kalingwahe, usa lang ang meaning nini, ang mensahe nini, ang gugma sa Dios. Di niya gusto ang tao mahitumpawak sa walay katapusang kalautan. Muna nga buhaton niya ang tanan niya mabuhat sa dili pa ulahi ang tanan, nga ang tao makahinulsul pa sa iyahang sala. Kung nakadawat na ka ni Christ sa imong kasing-kasing, isip personal ni mga Savior, dunay saad ang Dios sa imong kinabuhi. Ingon ang Romans 8:28. Muni saad sa Dios para nimo. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose. So ang saad sa Dios nimo, once anak na ka sa Dios, once si Kristo na nas imong kinabuhi, tanan daw nga gitugot sa Ginoo sa imong kinabuhi, duna ni maayo nga katuyuan. All things work together for good. Now, ang word nga all things dinhi, ang tanang butang nga gigpasabot din ni Apostol Paul, kung basahon nimo ang previous nga mga verses sa Romans chapter 8, naghisgot si Apostol Paul og mga sufferings, problema, kawadon, kamatayon. Ingon pa niya sa time nga napriso siya. Halos gihisgutan din ni Apostol Paul ang kalisdanan sa usa ka tawo. O ingon niya sa verse 28, kining tanang butang gitugot sa Dios nimo para sa maayong katuyuan. Nganong nahimong maayo ang tuyo sa Dios sa tanang problema nga nahitabo sa imong kinabuhi tungod kay bunga kini sa iyang pagkagugma. Ang tinuod nga gugma muhimo gyud og maayo nga intensyon. Tanang problema nga nahitabo karon sa imong kinabuhi tungod na kay gihigugma ka sa Dios. Ug di man kinahanglan nato masabtan diha dayon, pero ang ending ni ana para sa maayo nimong kaayuhan. Abi nimo,
Once aware lang yun ka o kahibalo ka nga ang Dios mo'y imong amahan, wa kay dapat ikabalaka. Dili lang siya usa ka basta-basta nga amahan, gitawag siya usa ka mahigugmaon nga amahan. Now sa Old Testament, bisan sa New Testament, importante kay ang title sa Dios. Sa Old Testament, ang word nga God nga English nato karon gitawag siya Elohim sa Hebrew. Ang Elohim isa ka sagrado kay nga ngalan. Gani sa Jewish nga law, bawal gamiton ang Elohim or ang God sa walay pulos nga mga topic. Nana sa Ten Commandments, you shall not take the name of the Lord thy God in vain. Munang para nila dili pwede gamiton ang ngalan sa Dios sa mga nonsense. Abi nimong punishment ana isa capital punishment, stone to death. Batuhon ka hangtod mamatay. Inana ang penalty na nga klase nga sala. Pero sa atong generation karon ginahimo pang pamalikas ang name ni Jesus Christ. Usay makuratan kag kalit. Magamit din nimo ang ngalan nga God. Mga nonsense. Sultihan ta mo sala biya na atubangan sa Dios. Tungod sa kastrikto sa Jewish nga system, ang mga instead nga Elohim ilang ibutang sa scriptures, gimugna nila ang laing word nga gitawag og Adonai, which means Lord. Ginagamit nila ang Lord nga replacement sa God aron nga di nila magamit ang word nga God or Elohim sa mga nonsense ng mga butang. Nanigurado sila, at least dili sila masilutan. Sa Exodus, dunay special nga name nga namugna diha ang Dios. Ingon si Moses, Ginoo, kung muadto ko sa Egypt, unsa man ang pangalan nga akong ihatag nimo kung naay mangutana nako. Ingon ng Dios, I am what I am. I am sa Hebrew text gitawag na siya og YHWH. Walay vowels ang Hebrew alphabet. So ang YHWH dili man sa mabasa sa modern Hebrew gibutangan siya mga vowels. Munang gibutangan siya E ug A. Munang ginabasa siya as Jehovah or Yahweh. Pero mas accurate ang Yahweh kay walay letter J sa Hebrew alphabet. Para lang mabasa. Now, daghang name gihatag nga title sa Dios. Tawag siya the Great Judge, King, gitawag siya Creator, Savior. Pero pag abot sa New Testament, minaog si Jesus Christ o gi-introduce niya ang bag-o nga title sa Dios. Gitawag niya ni mahigugmaon nga amahan. Na something unique o comfort na nga klase nga title. Sa time ni Christ, kanunay niya gi-introduce ang Dios nga nasa langit isip usa ka amahan. Sa Luke chapter 11, giingon niya, kumuampo mo ingna, our Father in heaven. Sa Matthew chapter 6, sa Sermon on the Mount, kanunay gi-introduce ni Christ ang Father. Ingon siya, 6:31 to 32, therefore do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. So when it comes to our prayer, our daily needs, gusto ni Christ nga mailahan nato ang Dios Amahan nga usa siya ka good provider. Usa siya ka loving God, ang nature sa love mo share, mo hatag. Hinumdum ko sa usa ka sugilanon, nay usa ka amahan nga naglalis siya sa iyang anak nga lalaki. Diin man, sa bunga silang panaglalis, milayas ang anak nga lalaki, gikan silang balay, miadto sa syudad, ug wala na nagpakita. Pinakaadlaw ang milabay, na-realize siyang amahan nga gusto na niyang pasayloon ang iyang anak. So gipangita niya ni ug wala niya nakit-an diha dayon, so miadto siya sa usa ka newspaper's office. Didto sa newspaper iyang gipabutang didto ang letter para sa iyang anak nga si Paco. Ingon siya dito sa newspaper,
Dear Paco, gipasaylo na tika sa imong mga sala. Gusto nako nga mobalik na ka sa atong panimalay. Gihigugma ti kapag ayo isip usa ka amahan. Karong Domingo sa buntag, tagbuon tika diha atubangan sa nining mao nga office. Ayaw ka balaka kay gipasaylo na tika sa tanan nimong mga sala. Abi nimo niya nang pagka-Domingo gyud sa buntag, na ay 800 ka mga tao nga ang ilang pangalan Paco nga nakighinagbo sa maong amahan. Uhaw sila sa gugma ug pagpasaylo. Ang tinuod, uhaw ka sa gugma. Uhaw ka sa pagpasaylo. Munay nature ug demand gyud sa imuhang kalag. Nagapangita gyud ka na ng mga butanga. Sa tao, sa imong mga barkada, sa ubang mga butang, maunay ginapangita gyud sa imong kalag ang gugma sa Dios ug ang pagpasaylo niya sa imong mga sala. Siguro na kay experience or dili maayong experience sa usa ka literal nga amahan. Siguro nakulangan ka sa pag-atiman sa usa ka tinuod gyud nga amahan. Siguro dunay panagbingkil, dunay di maayo nga pagtrato sa imong biological nga father. Hinungdan nga mitanom siguro kag pagdumot, kasuko, ug nausab karon ang imahe sa usa ka amahan para nimo. Pero lahi ang imong langitnon nga amahan. Lahi siya. Gani ikaw pa ang dunay atraso niya. Ug ingon siya nga gusto kanyang tagbuon. Gusto kanya mahinagbo pag-usab, gusto kanya mo balik sa iyang sabakan, andam siya mo pasaylo sa tanan nimong mga sala tungod kay gihigugma kanya pag-ayo. Abi nimo, ang part sa gospel, usually ang ma-highlight na to ang pag-antos lang ni Christ sa cross. Pero sa Pica's picture, sa part sa gospel, makita na to dinhi ang pagbati sa usa ka amahan nga nagsudong sa anak nga namatay hinay-hinay dito sa cross. Witness ang Father sa tanang giagian ni Christ gikan dito sa Gethsemane ngadto sa crucifixion ngadto sa lubnganan. Nakita niya sa time nga gidakop si Christ sa mga soldiers. Sa time nga giatubang sa Pontius Pilate. Sa time nga giatubang sa korte. Sa time nga gipanglatigo si Christ pila ka panit, unod ug dugo nga nangalagsik diha sa salog. Nakita to tanan sa Father. Gitawag si Christ og the only begotten Son of the Father. The word only begotten usa ni ka intimate, close, unique og special kaayo nga relasyon tali ni Kristo og sa amahan. Dili ni matupngan sa tanang klaseng relasyon sa kalibutan. The only begotten Son of the Father. Sa time nga si Christ gipurong-purungan og tunok iyang ulo, giluwaan, gilaparo, gikataw-an, giyaga-yagaan, nadungog og nakita to tanan sa iyang amahan. Samot na nga gipas-an ni Christ ang cross. Pag-abot sa Golgotha, gilansang iyang mga kamot og iyang mga tiil ug miaggo ang atong Ginoo sa kasakit ug kahapdos niini. Ug nadungog sa iyang amahan sa dang miingon in taon ang iyang anak, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Hangtod sa panahon nga nadungog sa amahan ang katapusang hugna sa gininhawa sa iyang anak sa cross. Nakita tanan sa Father unsa ka brutal ang gihimo sa mga kriminal ngadto sa iyang anak dito sa cross. Ug dili na ko ma-imagine hangtod karon kung naako sa kahimtang sa Father. Di na ko ma-imagine kung si 30 ingon atuon sa mga kriminal. Biay-biayon, laparohon, katawan, brutal kaayo nga kulatahon. Di na ko ma-imagine nga sa akong atubangan makabsan sa gininhawa ang akong anak. Kung ikaw usa ka amahan, usa ka kaginikanan, ibutang imong posisyon daw sa posisyon sa Father. Sudo nga ang imong bata, imong anak, giinana pagtrato. Sakit kay na nga klase nga feeling.
Pero gihimo na tanan sa amahan ingon sa Bible tungod sa iyang dako nga gugma nimo. Gihigugma ka sa Dios. Gihigugma ka sa atong mahigugmaon nga amahan. Ug tungod na nahigala igsuon, doon na ni dapat response sa imong kinabuhi. Munang nagtuo ko nga tanang gitugot sa Dios sa imong kinabuhi unsa man kasakit, unsa man ka-unfair para nimo, doon na gini maayo nga katuyuan. Ug mo nay logic ni Apostol Paul, ingon siya sa Romans 8:31, ingon ni Apostol Paul, what then shall we say to these things? If our Father is for us, who can be against us? He, or the Father who did not spare His own Son, but delivered Him up for us all, how shall He not with Him also freely gives us all things? So ang logic din ni Apostol Paul, kung nahatag sa amahan ang iyang pinaka-precious ka anak sa cross para nimo, unsa pa kaha ang mga butang nga imong gipangayo? Meaning to say, tanang gitugot niya karon sa imong kinabuhi, dili ni makadaot nimo kay gibuhat na niya tanan ngadto siyang anak sa cross para sa imuhang kaayuhan. Now kinsa man siya nga magunahuna pagdaotan sa iyang anak, iyan ang giluwas, pinaagi sa cross ni Christ. You see, makasalig ka higala igsuon. Kung naakas kalisdanan karon, fokusi ang gugma sa Dios. Dili gid ka pakyaso nini. Kanuna nimo hatag og minsay sa imong kinabuhi nga tanang nahitabo sa imong kinabuhi kasakit kawadon, bunga na sa gugma sa Dios para nimo. Number 2, focus on God's direction through obedience. Kumuagi ka sa mga kalisdanan sa imong kinabuhi, fokusi ang direksyon sa Dios pinaagi sa obedience. December 23, 2017. Napako sa Davao ana nga time. Dili na ko malimtan. Isa sa mga dako kay nga sunog nga nahitabo sa Davao City. Sa dayang nasunog ang NCCC Mall. Di na ko ni malimtan nga mall kay halos tanan akong sinina gikan dinhi. And according sa news, 38 ka mga tao ang nakabsan sa kinabuhi nini nga sunog. Buntag. Di na ko malimtan, say sa buntag gibalita nga nasunog ang NCCC Mall. Isa sa testimony nga di gid nako malimtan hangtod karon. Sa 3rd floor sa mall, na isa ka babay, pagawas niya gikan sa iyang trabahoan sa call center. Ningit-ngit na ang tibok palibot tungod sa baga king aso, itom kayong aso. Wa na siya halos makita pa sa kabaga ug sa kaitom sa aso. Ingon pa niya sa kabaho sa aso ug sa kangit-ngit ni hapa siya sa salog. As in perting hapaa niya sa salog. Pero dito sa salog naa siya nakita pa nga gamay nga kahayag. Kay di man din na maubos gigmayo ang aso. Nay gamay nga kahayag, kato nga kahayag iya tong gikamang ug iyang gisubay. Sige ra gid subay sa gamay nga kahayag hantod ni hatod niya ni ngadto sa hagdanan padulong sa ubos. Bisan ang 2nd floor na puno na sa aso. Gisubay gihapon to niyang gamay nga dalan, gikamang niya mayo hangtod nakaabot sa ground floor. Og na-rescue sa gwardya og nakagawas siya. Higala igsuod, sa panahon nga atakihon kas kalisod, kakabus, problema, kawadon sa mong kinabuhi, dunay gi-provide ang Dios nga dalan pagawas nini. Muni ingon niya sa 1 Corinthians 10:13. Awa ingon ni Apostol Paul, no temptation has overtaken you except such as is common to man, but God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation will also make the way of escape, that you may be able to bear it. Abi nyo, na tulo ka lessons nga nakita na ko nini nga verse. Una, gimenson din ni, but God is faithful.
Part sa faithfulness sa Dios ang paghatag niya kalisdanan sa imong kinabuhi. Ayaw question na ang faithfulness sa Ginoo kung nakas kalisod. In fact, part na sa iyang pagka-faithful nga testingan gyud ang iyang makanakan. Ikaduha, ingon pa dinhi, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. Walay pagsulay nga itugot ang Dios sa imong kinabuhi nga dili nimo ni kaya pas-anon. Kay tanang problema nga moabot sa imong kinabuhi nakabase ni sa level sa imong faith. You see, dili niya itugot nga tagaan kag problema nga labaw pa sa level sa imong pagtuo kay mo na ikahagba nimo. Tungod kay nasa mayo nga intensyon, dili niya itugot nga mapukan ka sa mga problema. Gisukod di sa Dios based sa imong capacity. Meaning to say, if ni-undergo ka og sakit o lisod nga mga problema, nakita sa Dios ngin ana kadako na ang level sa imong faith. Nganong daghang Christians ang ni-give up panahon sa trials, kalisdanan. It doesn't mean nga dili nila kaya, kundi nahadlok o nadala lagid sila sa ilang pagduha-duha o kahadlok. Ang tinuod kung imo gining atubangon, kaya nimo ni ug mo ni saad sa Dios. Ug ang ikatulo nga lesson nga makit-an ako nini nga verse, taliwala sa imong kahimtang, asa man ka na-trap karon nga problema, ang Dios nag-provide gyud og dalan pagawas diha. Yes, sigalig suon. Ug kana nga dalan mao na ang dalan sa pagka-obedient. Ang obedience mo'y bugtong dalan pagawas sa tanang kalisod o problema karon sa imuhang kinabuhi. Obedience. Sa time nga si Jonah na-trap siya sa tiyan sa isda, ingon ang Bible, 3 days and 3 nights gispend ni Jonah ang iyang prayer sa paghinulsol, pagpasalamat o pagdaig sa Dios. It is an act of obedience. Now, din na ito makita nga pinaagi sa obedience ni Jonah, gipagawas siya sa Dios, gikan niya ng tiyan sa isda, ug nagamit pa siya balik sa iyang purpose. Sa diyang na-trap si Daniel sa lion's den, gikan sa bangis, sa bakba, gutom kaayo nga mga leon, sayo sa buntag, gipagawas siya sa Dios. Sa diyang na-trap si Shadrach, Meshach, ug Abednego sa hudnuhan. Ingon ang Bible, 7 times ang kainiton nini nga hudno, nga bisan ang tao nga nag-itsa sa sugnod na apil o kasunog sa kainit nini. Ingon ang Bible, tungod sa ilang obedience, nakagawa sila nga wagi nahitabo sa ilang panit bisag gamay. Muni pinaka-powerful nga attitude sa usa ka Kristohanon sa imuhang kinabuhi. Tanan nagsugod og mahuman or tapuson diha sa obedience. Now, meaning to say, kung ni-undergo ka karon og mga kalisdanan sa imong kinabuhi, fokusi ang pag-obey sa Ginoo. Fokusi na. Dili gyud ka ma-disappoint. Matag adlaw nagahimo tag mga decision makings. Duha lang ka klaseng decision atong ginabuhat, ang pag-obey sa Dios or ang pag-disobey kaniya. Hinumduman ako si Peter. Sa time nga si Peter uban niya mga kaubanan nga mananagat, wala sila'y kuha tibuok gabi sa pagpanagat. And ingon pang Bible nga si Christ nakiistorya og usab ni Peter. Og ningon si Christ, Peter, pwede ka mo balik sa laod, itaktak og balik ang imong pukot. Ganahan ko sa Luke chapter 5, verse 5 to verse 6. Mao ni response ni Peter. Ingon sa verse 5, but Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Ingon si Christ, pwede ba ka moadto sa laod pagbalik? Itaktak og balik imong pukot. Sa usa ka mananagat dili na dali. Una, nang limpyo na si Peter siyang pukot, na nasa sa babaw nga bahin, o kung mabalik pa siya sa laod, mubugsay na pud siya, iya na pong kuhaon ang, siguro ba nakahigot na ang bangka sa bato, and gawas pa na gikapoy na ni sila.
tibok gabi igong panagat walay kuha. Ingon din ni Peter, Master, gikapoy nami. Kung imo yung tagaag, laom ang hunahuna ni Peter, Lord, kanang imong gitudlo nga laod, diha namigikan. And kapoy nami, Lord, tibok gabi pa minanagat, wa may kuha. Pero ang sumpay, ingon ni Peter, Nevertheless, at your word, I will let down the net. Ang word nga, nevertheless, ingon ni Peter, okay, Lord, bisan pa man Ginoo, tungod sa imuhang sugo, akong itaktak og balik ang pukot. That is obedience. So si Peter maingon, Ginoo, murabag ningon, Lord, pwede sa maingon, busy naman ko. Ginoo, gikapoy naman ko. Lord, wala na ko'y time. Lord, nisuway na ko, diha, wag po'y nitabo. Pero ingon si Peter, pero tungod Ginoo sa imong pulong, suwayan na kong taktak ang pukot pag-usab. Og mo ni nga klase nga kasing-kasing ang gipangita sa Dios. Nakasabot siya nga gikapoy ka. Nakasabot siya nga naningkamot ka. Daghan kag mga questions. Daghan kag mga kakapoy sa imong giagian. Pero ang obedience, despite sa tanang excuses sa imong kinabuhi, for the sake sa sugo sa Dios, moing ka, okay Lord, suwayan ako pag-usab. That is obedience. O tanawang verse 6, and when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. Gani sa verse 7, gingon pa dito, gitawag nila ang ilahang kaubanan, nagpatabang sila kay ilang pukot, hapit na nangagisi, tungod sa kadaghan sa isda. What if si Peter wala sa naminaw ni Christ? What if si Peter nagpadala sa iyang katapol? What if si Peter nagpadala sa iyang kabisi? What if nagpadala si Peter sa iyang pagduha-duha sa sugo sa Dios? Wa gid siya kuha. Bakanti hawang gyud ang kasing-kasing kinabuhi ni Pedro. Pero higala igsuon mao na kasagaran ang nahitabo sa atong kinabuhi. Madalata sa atong kabisi. Madalata sa atong mga appointments. Madalata sa atong katapol, pagduha-duha sa sugo sa Dios. Munang daghan kay command ang Dios sa atong kinabuhi nga atong dali kayo gi-violate tungod kay bisita, daghan tag excuses, daghan tag mga rason, ug mo nay isa sa mga hinungdan nga wa gyud kuha ang atong kinabuhi, posible hangtod karon. Ang obedience, no, moingon sa, okay Lord, gikapoy nako. Lord, kapilan ako napakyas. Pero for the sake nining mong sugo nimo sa akong kinabuhi, akong suwayan pag-usab. Ug nay mga butang nga nakita nako dinhi, nining nga verses, ang obedience mooy dalan sa dagko nga mga panalangin sa Dios. Kung gusto ka gagmayng panalangin, pag-disobey. Supa ka ang Dios. Posible pa ihatod nimo sa pagkaalaot. Pero ang dalan o salangid ang dalan sa dagko nga panalangin, obedience. Ikaduha, ang obedience mooy isa sa dalan sa pag-bless ubang tao. Di ka ka-bless ubang tao kung una wa ka nahimong blessing sa imong kagulingon. Once moabot na sa point nga nahimong panalangin imong kinabuhi sa uban, pagkalipay, pasabot ni ana nga unang miagi ang panalangin nimo. Munang nahimo kang panalangin sa uban. Munang nitabo ni Peter, gitawag niya mahigala tungod kay daghan kay kuha sa isda ug di niya kaya ni sa iyang kagulingon lang. Ug ang katapusan nga makita na ko din nga lesson, dili gid ka ma-disappoint once imong pilion ang dalan sa pagka-obedient diha sa Dios. Wala gid disappointment sa unahan nini higala igsuon. Tanan ta nangita og safe nga kinabuhi, success. Gusto ta og kalipay. Gusto ka one day makahimo kag pamilya nga malipayon, malinawon, materially blessed, happy, good example. Gusto kag kinabuhi nga hayahay.
Gusto ka kinabuhi nga naay security, secure imo ang protection, secure imo feeling, secure halos tanan. And there's only one pathway for that direction. Usa lang ang dalan na nga klase nga kinabuhi, ang dalan sa obedience. Once obedient ka sa Dios, naa ka sa pinaka-safety nga dalan sa iyang atubangan. Amen. Number 3, focus on your transformation. Sa panahon nga naa ka sa kalisod, problema, fokusi ang transformation nimo. Ayaw fokusi ang mga butang nga nangawala. Ayaw fokusi ang mga butang nga nangaguba na. Tan-awa unsay gibag-o o giusab sa imong kinabuhi sa Dios. Now, ang background ni Apostle Paul, kung naa may tao nga best kayo nga advisor regarding sa mga sufferings, problema, si Apostle Paul. Before na ko hisgutan gamay ang background sa life ni Apostle Paul, mangutana sa ako ninyo. Sulti og amen sa tao gandunay problema karon. Amen. Amen. Unsay common ninyo nga problema? Number 1, kwarta. Number 2, kwarta. Number 3, kwarta. Sa common nga problem sa tao. Family problem, relationships, problema ka kay wala kay trabaho, o ba na problema kay kapoy ilang trabaho, health, na ba na problema kay doon na siguro balatian, mahal king palitunon sa mga tambal. Unsa pa yung mga problema ninyo? Daghan tag problema. Well, balikan na to ang life ni Apostle Paul. Abli paliog sa 2 Corinthians 11:23-27. Tan-aw na to ha, kung unsa ang problema nga giaan ni Apostle Paul. Ingon ni Apostle Paul, are they ministers of Christ? I speak as a fool. I am more. In labors, more abundant. In stripes above measure, in prisons more frequently, in death often. 24. From the Jews 5 times I received 40 stripes minus 1. 25. 3 times I was beaten with rods. Once I was stoned. 3 times I was shipwrecked. A night and day I have been in deep. 26. In journeys often, in perils of waters, in perils of robbers, in perils of my own countrymen, in perils of the Gentiles, in perils in the city, in perils in the wilderness, in perils in the sea, in perils among false brethren. 27. In weariness and toil, in sleepless often, in hunger and thirst, in fastings often, in cold and nakedness. Ingon ni Paul, gikan pa sa verse 24, 5 kahigayon siya gilatigo. Kaning gitawag og 40 times 40 minus 1 nga punishment sa Rome. Para nila, ang capital punishment nila sa death penalty, 40 kalatos kalatiguhon nga tong nahisima. Pero ang ilahang kaluoy, gidescribe na nila ang 40 minus 1. So 39 kahapak latigo nimo nga dunay sima, mao na sila ang klase sa punishment nga gikaluy-an. Ikalima na ka-experience si Apostle Paul ni ana. Kapila kahigayon. Gawas pa na siya, 3 times I was beaten with rods. Ikalima, katulo kay gayon sa gibunalan. Isa na sa mga punishment sa Rome. Gibunalan siya. Isa pa, once I was stoned. Hinumdum mo ako masayop sa dapit sa Lycaonia, gibato si Apostol Paul, ng hinungdan hapit gid sa namatay. Gibato sa pagawas sa gate. Hangtod nga nagpatay-patay na lang siya aron di na sa tiwasan. Unsa pa?
3 times I was shipwrecked. Katulog kay gayon, nalunod ang barko nga gisakyan ni Paul tungod lang sa iyang journey sa pagka-missionary. Night and day I have been in deep. Buntag, gabi, kapila sa naglutaw-lutaw diha sa laod, sa dagat. Sa iyang biyahe, ingon siya, sa delikado nga mga kahimtang sa tubig, bantaan niyang kinabuhi sa mga kawatan, gibaharan niyang kinabuhi sa iyang kauglingon nga mga countrymen, gibaharan niyang kinabuhi sa mga Gentiles, gibaharan niyang kinabuhi diha sa iyang kauglingong syudad, nag-anto siya sa kamingawan, nag-anto siya sa laod sa dagat, nag-anto siya sa mga igsuon niya sa pagtuo nga mini di ay, ingon pa niya, gikapoy na sa pag-ayo. Gikapoy na sa siyang pagtrabaho. Grabe ang sakripisyo. Sleepless night. Pila kagabi wala say saktong tulog. Nag-antos sa kagutom. Antos sa kauhaw. Nag-fasting siya. Ingon siya, nag-antos sa grabing katugnaw ug sa iyahang kahubo. Kawadon. Tungod na sa pag-obey, pag-follow ni Apostol Paul sa tawag sa Dios siyang kinabuhi. Mangutana kog usab. Kinsa gitoy na problema dinhi? Abi nimo, every time basahon ako ni nga kaagi ni Paul, malimtan nako ang akong problema. Kung naitaw nga dapat ma-discourage si Paul, kung naitaw nga sama sa imong ginahuna karon nga hapit na ka mo give up, dapat mauna ang hunahuna ni Apostol Paul. Kung naitaw nga pwede mo question og maayo sa Dios, kana si Apostol Paul. Pero abi nimo unsang butanga naghatag og kalig-on ni Apostol Paul? Taliwala nining tanan nga nagian nganong siya nagpabilin gyapon faithful sa Dios. Naa siyang gisulat sa 2 Corinthians 4:16 ngadto sa 18. Mao ni gifokusan ni Paul mo nang nagpabilin siyang lig-on sa Dios. Ingon niya, therefore we do not lose heart even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Si Apostol Paul ingon sa okay lang mawad-an ko physically. Okay lang kung say mahitabo na ko physically. Ang focus ni Apostol Paul, ang transformation sa iyahang inward being. Gifokusan ni Paul, dili ang mga butang nga nangawala o nangaguba sa iyang physical o literal nga kinabuhi. Kaya nakafocus si Paul sa transformation nga gilihok sa Dios sa iyang kasing-kasing. Yes, higalegson, daghan kitag makatunan sa panahon sa kalisdanan. Daghang mga importanteng butang nga dili nimo makatunan sa kahayahay nga pinaagi lang sa kawadon ug kalisod sa imuhang kinabuhi. Muna si Apostol Paul, nakafocus si Apostol Paul niya nga kahimtang. Ingon ni Paul sa verse 17, for our light affliction which is but for a moment is working for us a far more exceeding and eternal weight of glory. 18. While we do not look at the things which are seen, but are the things which are not seen, for the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Ingon ni Paul, yes, ang nakita nako ang kawadon. Ang nakita nako ang akong pagkakabos, ang akong kagutom, ang akong kauhaw. Pero ingon ni Paul, pero ang wala nako nakita ang gilihok sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Yes, ang imong nakita igso ng problema sa kwarta, problema sa imong health, problema sa relationship o sa pang problema sa imong kinabuhi, persultihan ti ka sulod sa imong inner being, gi-improve sa Ginoo imong faith. Gi-improve niya imong patience. Gitagaan kanyang enough nga understanding pinaagi sa lessons nga imong makatunan.
Gitagaan kanyag endurance, gitagaan kanyag wisdom, everything nga kinahanglan sa imong spiritual need, gi-provide sa Ginoo. Ug walay laing butang nga maka-provide niya na pinaagi lang sa kalisdanan. Diha ta dali tudluan sa Dios, kay unsahay kulang ang power ug ang tingog sa pulpit. Kulang usahay ang pagsagit sa usa ka preacher mo na kinahanglan nakatandugon sa Dios, pasakitan sa Dios para maminaw na kaniya. So tiyanti ka, dali kita tudluan once nata sa pinakaubos nga kahimtang sa atong kinabuhi. Ug kung mauna ang nahitabo karon sa imong kinabuhi, gitudluan kag maayos sa Dios. Gusto niya nga mausab ka. Gusto niya ma-transform ang imong kinabuhi. So instead nga mo question kasi ang faithfulness, i-question noon, Lord, unsa gid gusto nimo mahitabo sa ko kinabuhi? Si Christ naghatag og parable sa sower, the parable of the sower. Ug gi-explain didto nga ang kasing-kasing nato usa dinhi ka klase sa spiritual soil, yuta. Ug ang pulong sa Dios mao ni binhi nga iyang gitanom sa atong kasing-kasing. You see, sa principles sa farming, dili ka pataka lag tanom sa tanang season. Nice seasons of sowing. Ang saktong pagtanom nasa sa rainy season. Once ting ulan, bugnaw ang yuta, humok ang yuta, tambok yung pagtubo sa liso. Gusto sa Dios tamnan og mga good qualities ang atong kinabuhi. Nasa mga characters, quality nga gusto niya itanom sa imong kinabuhi. Sultihan ti ka, kanusa nga season ang best nga tigtanom sa Dios? Sa panahon, sa season, sa imuhang kalisdanan. Diha gina-cultivate og maayos sa Dios ang imong kasing-kasing. Diha niya giukay, gipatambok og maayong kasing-kasing. Panahon sa imong kawadon, diha ka ginatamnan sa Dios. Muni hinumdumi, kung naa ka karon sa kalisdanan, kasakit, problema, kalibog, discouragement, hapit na kami give up, hinumdumi gid ni. Dunay gitanom nga mga precious nga mga binhi ang Dios sa imuhang kinabuhi. Antusan ang gina nga proseso higala igsuon. Walay background si Paul sa farming, usa siya ka lawyer. Wala siya background sa agriculture. Pero ingon siya sa Galatians 6:9, ang atong main text. Let us not grow weary while doing good. For in due season we shall reap if we do not lose heart. Ayaw hunong sa paghimo sa insaktong mga butang at tubangan sa Dios. Ingon siya kay sa saktong panahon, aniho nimo ang mga butang, bunga sa imong mga gitanom sa imuhang kasing-kasing. One day, ang imong trouble mahimo ning usa ka dako nga kalipay. One day, ang imong mga problema mahimong usa ka dako kay nga blessings. One day, ang imong emptiness, imong kasing-kasing mahimo ning usa ka satisfaction. Ang imong disappointments karon one day mahimong usa ka dako kayo nga surprise sa imong kinabuhi. One day, ang dako nimo nga pagkawadon mahimo ning usa ka dako nga harvest. Ang imong kaluyahon karon mahimong usa ka kusog. Ug one day mo barog ka atubangan sa Dios nga usa na ka bag-ong binuhat, mature ug usa ka successful ug madaugon nga anak sa Dios. Amen. Kay tanang katawhan sa Dios nga mi-undergo sa tanang kalisdanan sa ilang kinabuhi, ni gawas diha nga usa ka bag-o na nga binuhat. Ug mo nay gusto karon sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Magampo ta sa katapusan. Ginoo, nagapasalamat mi kay bisan sa among kalisdanan, buhi ang imong gugma, Ginoo, imong grasya ug kaluoy kanamo. Wala kami give up. Gani daghan ka gi-give up para namo. Salamat Dios nga wala ka napulan sa among balik-balik lang nga mga paglapas.
Salamat Ginoo kay di gyud masukod ang gitas-on o gilawmon sa imong grasya. Diin man Ginoo tudloi mi nga dili na mo ni abusaran. Nga unta Lord, sa mga pagpahimangno nga gitugot nimo karon sa mong kinabuhi sa mga kalisdanan. Duna unta mi igong desisyon niini. Duna unta mi respond Lord sa pagpiko sa mong tuhod, pagpaubos sa mong kasing-kasing, sa pagtakom sa mong baba o pag-abot Ginoo sa mong kamot diha sa paghinulsol ug sa pagampo. Nga ma-realize na mo Lord nga huyang kaayo mi ug nagkinahanglan mi usa ka kusgan ug dako nga Dios. Ug ang tanang kasakit karon Ginoo nga nagian namo Lord sa among pamilya, sa among kaugalingon, sa ubang bahin sa mong kinabuhi, tanan paglihok sa imuhang gugma para namo. Gusto nimo Lord mo balik mi diha nimo. Gusto nimo nga sa tanang ang sa among desisyon sa kinabuhi kanunay mi mosalig lang sa imuhang kusog ug kaalam. Dad-a mi Ginoo ni ana nga kahimtang karon. Samtang Ginoo imo panggiablihan ang imong grasya para namo. Dili pa unta ulahi ang tanan Lord nga moabot mi ni ana nga klase nga dapit nga imong giandam sa among kinabuhi. Ang tanan among ginalauman nga madawat tungod sa gamahanan nga pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen.